Pero gidungagan gyud ako dili ni dili ni kanang may lang tagsugod. So dapat na kay consistency. Or kung naman kay matubang nga struggle kanay sometimes mga tao nga grabe ka kugihan. Tapos makatilaw lang og storm. Failure or storm. Tama ka Brad, nakanabang baragbagsak. Wala na mukit na, di nako. Wa dili ni para nako. Naampoy nga na give up. Give up na din siya. If bahuman kag eskwela, dali na kakakitag trabaho. Tama no. Yeah. Di ba? Sakto na. Mo ko nang gikuan ko no. Mo ko nang gi-educate sa to Yes, nga sa unang panahon nga eskwela gyud ka. Ahara man ang kuan kung maka-eskwela na ka. Napay isa cons. Kung mahuman kag eskwela, daghay maglinya sa imuha nga manguyab. O may isa diha. Okay. Rolling 1 2 3 4 5 6 7 8. Yo, welcome back sa Bitok Bitok Podcast. Welcome once again. Wapo mong setup ron kay nami sa Casa Cafe. Dili man siya sa Casa Kanituan. De Kanituan. De Kanituan. Sa gara mag-anira ko diri mag-host og kanang kasal. Events. Oh, pero kung pag wala day kasal, na sila cafe diri just in case gusto niyo mo drop. Pasikreto lang. Mga secret deals pwede diri. Pwede mo siguro mag-close deals, secret deals, pwede din. What's up guys? Welcome back sa Bitok Bitok Podcast. Medyo pasensya na kung medyo sa nanay mga ulahi nga mga late ng uploading kay medyo busy na. Sa among pag-record karon first day sa campaign period. Uy, exciting. Sa local. So excited ka? Mo nang number 11 ko ha. Ay, Bitok Bitok Esparsya. Number 11. Tapos of course, kauma nato si Master Fofay. Master Fofay na adri og siyempre si Drew Dalapo Galupo. Kini si Konsyal Bernie Bidok wala si Juan, busy siya na siya racket ron. So nang warta siya. Og si di man siya kakwartaaning podcast, priority gyud natong pangwarta. Si Elvis lugar. Si Elvis Not feeling well. Nakakaon og hugaw. Ay, gitulon. Wala mawaswasi. Gitulon man. Wa siya na ang iyang shout out sa iyang Facebook kay Wisdom Tooth. Sa ngipon di Sa ay. ngipon di. Uy, sakit. In fairness, sakit biya yun na. Kanang Wisdom Tooth. Mo man ang pinakalas nga part sa mong bagang. Usahay, di mo na makita. Kaya usahay, dili na mo gawas. Pero nagyo din na siya, Brad. Kung imo nang ipa-x-ray, di ba na may x-ray sa ngipon? Konsehal pa, tapos dentist pa. Perpendicular. Wala geometry. Kung congruent. Nasa ikuan, Brad. Kanang nasa. Sa atong mga bagang din. So usahay kung steady lang siya, yes, uwa siya nag-move, di siya mo sakit. Pero impacted. Pag usahay kung medyo siya, galihok yun siya, so munang mag-abot at pati sakita. Ang uban na mag-surgery gina. Yes. Kuwaon mga igala. Usay di ka makating ka na. Kaya ano? Usay di makating. Wisdom to. Why wisdom? Undangon na nato na. Last na to ha. Gandaman tadaan og clubhouse sa Casa Cafe. Thank you. Can I have the Thank you, menu? Casa. Para medyo social. Ano menu? Pwede ko diri Brad kay na sila yung mga kabron mga sako. Speaking og ngipon, na pasta. Lain nga pasta na. Lain na. Kabalo ka sa kami nga naimong diabetic, social na may mga isda. Mga salmon. Salmon. Saan pagbasa ni? Truffle. Truffle? Yes, truffle pasta. Basta kay lisod kay i-pronounce, lami na. Truffle, like creamy carbonara, beef lasagna, my God. Lasagna, dahil. Tamay lang mo social sa bagay na description. For example, truffle pasta. Al dente pasta in a creamy truffle-infused sauce topped with grated parmesan for a savory, earthy flavor. O, diba? May lang mo nga social kay. Kaya ang truffle, giga na siya sa earth. Hoy, ginakalot na siya. Ginakalot, dili to joke. Ginakalot na siya. I-aware sad may kung joke ba na or dili. Masakto na mo pag-react. Wala ra ba si Sam nga mo support sa imo? Sama kay mo. Walay mo yun sa mo karong true. True. Ito ana lagi. Sinasabi ko sa iyo. Sinasabi ko talaga sa iyo. Ayan. Napaisa diri ana diri. Creamy layers of pasta and ground beef in
a rich tomato sauce and white cheese sauce baked to perfection. Grabe ka ay. So ay kumpiyansa mo order kag beef lasagna. Ayog yung kumpiyansa pang tanong ka nganong beef lasagna may order nun, sir. Mo man imong tubag dapat. Because of the creamy layers of pasta and ground beef in a rich tomato sauce and white cheese sauce baked to perfection. Nade oral recitation after. What an explanation. Yes. Mo na yung mga para daw social imong mga restaurant dapat na yung mga definition. Okay. Definition of Sige. term. For example, spaghetti lang. Wala, nada. Kailangan lagi kay kuan a pasta with creamy tomato sauce. Akong best friend kabalo ana. Yun sa si ChatGPT. ChatGPT. For example, ang beef pares. So, saan man naman, para medyo mo social siya. Kailangan na yung mga description na. Igno na ChatGPT. What is the ang description be? Naa sila Ay. yan pod drink. Mo survive ko dire. So, cafe man sila. So, may express kag mga coffee-based na mga kuan, hot and cold. Napod sila yung non-coffee. Napod sila yung tea. Pwede rin ko dire. Napod sila yung mga frappe. Frappe. Frap. Kami? Frappe din, ha? Frappe. That's frappe. Frappe. Sa mga gidi. Frap, uy. Frappe. Dili, ang imong pag-pronoun, depende kung sa imong gisakyan padulog. Kung nagbaklay ra ka. Okay. Oh, Frap. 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 medyo naka-Fortuner ka. Okay. So, spray. Frape. Pero kung medyo si pinaka high-end na nakuan, nasakyanan na yun. Pang congressman na yun ng mga sakyanan. Props. Ha? Frappe na. Frappe na. Frappe. Pindi lagi na. Puro lagi ni large iladri. What if 180, 170. What if congressman ka or kanang ni dagan ka pero nabaklasan ka og tarpaulin? Kanang suko ka ba? Kung campaign period ka, 3-in-1 na lang imo. Medyo tipid man ka. Ay na din sila all day breakfast. Uy. Kani gwapo, like for Lami example, kung kayo. nakas kanituan na gusto ka feel nimo nga mag-breakfast ka anytime, pwede ka mabisa diri. Wow. Unsa man na? Waffle cake? Unsa nang waffle cake? Waffle cake. Waffle cake. Daing na bangos, kimchi fried ang nasi goreng. Spam Wow. with egg. Ayun, nasi goreng. Nasi goreng. Oh, no, nasi goreng. Goreng ba akong lula? Si goreng mo Goreng. Nasi goreng. Ang partner ni Sixto. Ang partner ni Oh, Sixto. nasa do ang waffle cake unsa na nangutana ka unsa nang waffle cake. Unsa man? It's a fluffy waffle spread with creamy peanut butter, topped with a scoop of vanilla ice cream and drizzled with chocolate sauce. Drizzle. Arte-arte. Sa amo sprinkle draman ka ilagid ka Oh, drizzle. nara di kanang mga kuno beef tapa. Ato ni bang beef tapa raman. Oh. Pero unsa man gid ng beef tapa? It's a tender beef marinated in a homemade blend served with egg and steamed rice. Da. Nawawan mo tanan. Pagka konsyal nimo gwapo na kay mo pronounce sa mga word. Tigin mga igalaw. Kana konsol lami kay na sila steak, roast beef. Roast beef. Pwede mag-order Sila ne? yung mga Braised pork. In fairness, dili mahal ang ilahang mga Pwede na ta mo-order kay food. tulo raman taron. Pwede magamay ra to magasto. Thank you daan, ma'am. Beef mash na grilled Unsa salmon may mo? Unsa may mo? 500. Unsa may mo? Grilled salmon. Eh. 500 daw. Barbecue. Okay niya. Napaday budget nga na kuan Wapa ni sulod ang campaign funds. Wala pa din. A little background lang pud cons, ang kaning Casa de Canituan opened last 2018. Tayo to Oo. pandemic pagide. Yes. Okay. And then sila'y ang kanang Casa de Canituan ay hotel na siya na ay accommodation nga mga rooms, hotel Okay. rooms 11 ka buok. Unya naa sila'y duha ka events place. Ang isa ang banquet hall which will cater 120 packs. Mo na ang presentasyon. Banquet din tawagan. Abi Yeah. dog banquet. Bago kay bouquet. Bouquet. Unya Sa na bangkay. Unya ang kaning Casa Cafe just opened last 2023. So mag 3 years so may old pa siya bago. this year. Oo. Pero nasa rin New West Good, ang Unsa ba? Somewhere Events Hall nasa likod ang Nakatesting na ko. Yeah. Nakahost na ko one time sa Picas Yeah, pod. it opened last year 2024. In fairness, man good ba, nauso mo ko karon sa mga weddings ba, na kanabitong small rabitaw, pero nanapod diha, pwede, for example, nanadi ang room sa groom, tapos dili na lang ka, tapos mas layo pag ini siya, so wala kay, kung kisa to'y bisita Kabihas ra na gyud nga gamay. kuan, talayo gyud ka sa main city, kay lisod og parkingan, Pwede bang kayo tantong layo? Kanang murag maabot sakto lang, kanituan galing.
So naisakto nga parking because ang problema mo Yes. karon, 'di ba sa una na yung mga reception dito ka sa hotel. Tapos sa imong problema sa hotel kay 'di ba kanang ang parkingan lisod kayo, tapos ay naisagol na uban mga tao Kaya dili pa gyud kayo kanang aesthetic nga mapicturean dayon sa mga kuan. Dagan kay mga photographer ganando yung mga held ang kasal kay dagan kay sila yung angle na pwede gamiton Yeah, and the lighting sa is video. noise. Yeah, so Actually, nice idea. dani mi na reception sa among kasal ni Nes. Dire gid. Di ako Okay. kana raman ang mapord kanang gamay. Kaninda ko medyo mahal naman eh. And also, nasa lay pool. So, free access na, of course, if magstay diri. And also, if naamoy intimate nga events bitaw, like for 35 bucks lang, gusto mo mag-family dinner or lunch, naa sila. Victory party na ko Yeah, po. Victory naa sila Dominic Lounge. And that costs 599 per pax. Unya napagi complete setup para elegant gid kay tanawon. Mao ang branding sa Casa Cafe. I mean Casa Kanituan. Naa sila kanang elegance ang ilahang ginapakita. Worth it gini nga i-promote yes, kay gwapo ka. naapod sila Sunday brunch. Na sila lain-lain nga sets. Set A, Naks. B, C, and D. Ang Sunday. pinakamubo nila nga price is $399 per head. Nasa sila for 9 kids AM meal. pagid sila magsugod ni taman 12 sa Kadlawon. Sa yes. Kadlawon unsa na tawag? Morning? Midnight. Midnight. Talaga? Gwapo kayo ni paggabi ipod. Galing no, Set galing up, no. ani. Tapos So kung layo sa gusto po traffic. ka og kanang nasa sila yung mga special example katong mga niagi nga Valentine's Day. So napod sila dine-in elegance nga set meal. So nga na mga special occasions So, ba. ang nakagwapo silang gabuhaton, at least di na kamo sugok dito sa syudad kayo nga ko nara diri Yes. Oo, nya napod sila yung private room gyud nga gusto nimo kanang i-occupy. Like example, 15 mo ka buo kana lang. Naa sila yung private room og nya pwede mo makapili aning ilang dine-in elegance set meal. Sa ilang private room, na ba sila spider? Wala. Lahi na siya baratohon. Sorry. Anyway. So, salamat sa Casa Cafe for this. Thank you, Casa. Medyo palayo sa me, like I said, first day karon sa kuan. I want to go to the church later also kay. Siyempre, at the end of the day, babe, pag usaon na ito ni pag kampanya what ay guidance ni Lord ani unya mga kaigsoon. Futile lagi hapon. Futile. Oo naman. So, sagdi lang sila nakagubot na silang tanan. Yeah, chill lang. Tapos, pag-record po na to birthday ni karon, Tatay Digong. Yes. Happy Unya. birthday, Taray Diggs. So unya asa man taon niya? Ano taon yan sa Boulevard? Naikwan. Dito magpakaroon ninong dito ng we're there not as a politician but as a fan. I would say I am a supporter, a fan. Yeah. Very quick lang kay kasakara mamanay mo yung guna. Agasakyan naman mo na burn kay tungod kay iyang popularity po di man ka Duterte kay gina-stereotype maguna dayon nga basta taga ABCBN ka di against you kani Duterte kay na shutdown ba ya. Well, I want to be honest. Nasakitan ba po mi pag na-shutdown kay mo ba ng trabaho. Yeah. But then again, dili ako tag-iya sa ABS-CBN. Empleyado ra po ko. So pag katong na sila nagka-problema sila sa government, kami niyo na po may awili propod sa ABS kung wala pagi ka sila sala. Ana naman nga mo kung unsa bagi decision sa gobyerno. Then so be it. Kung nabagyo nakita, ana ra may kayo dili man kami maglunod patay nga empleyado ra ID number man pud gyapon mi dia. But siyempre, but na katong mayor pa si Duterte, na-assign mo gugo sa Davao. Na-assign ko for almost 3, wala pa ba kato? Gibiyaan minimo wala ba? Gibiyaan minimo. Pala na kato? MOR na ka ba? Di ba neto ko Davao kay murag na ay murag massive, ang MOR Davao that time ato kay na massive nga murag resignation ba? Oh. So murag gipirate sila sa line station. So as in kapak gyud kay sila kay ang 5 gyud nga kanabang ilahang kon even ang head gyud sa MOR ato. So nagawala. So munang nalabay ko dito para lang mag-audition, para lang ma-plastar tanan anana. So naaka sa hiring process, hiring tapos process. mo kang troubleshooter ditong lugar. Correct, tama. Dugin ako nakadog about sa legacy ni Duterte nga nalagi daw political will na kamay na bakal pero wa pag gusto ka naka-experience kay wa mo ko natog Davao. Katong na-assign ko sa Davao bay. Daghan kay ko na obserban pero kani mo'y grabe ako nakita. Una, pag mayong ka og overspeeding, pag masapnan ka dakpon gyud ka. Tapos in fairness bay kung giaksyon na mo ka ng suhol, bay dili mo sugot bay.
masuko pa sila. Pwede pa nung ka pursuhon tapos kailangan gyud kay pa-seminar before ka magkuha sa imong lisensya. Wrong lane ka. Abi ni mo wala nagtanaw di presa tos Cagayan nga. Bahala o mag wrong lane. Sa ila abi mo wala na basta mo tabo na wrong lane galing ka tapos ni straight ka kalit kay pa-right na ka. Ay nagi mo dakop sa imo bay makatilog yun. Number 2. First time ko niya og bar. Ang labda ko pagindabo, grabe bar. Bay, ang bar bay wa kay makita bay nga mga nanigarilyo sulod sa bar. Wow. Kay na sila ordinansa didto nga ni Duterte nga kung manigarilyo ka naara ka diha sa kilid didto ra mo tanan mga sunog bagag sigarilyo mo. Kung man sigarilyo balik mo sulod ayaw mo panigarilyo kay dili maayo na sa health sa katong dili ka panigarilyo nga mo abay ka. Dili man pud tanan gyud nagbar mga nigarilyo. Grabe ka disiplinado ang mga tao. Ikatulo. Asa to diri Agora Terminal. Dito sa ilahan na sila terminal. Walay ka, for example, ang imong biyahe mga alas 4 pa, niabot ka alas 12. Dili ka need mo atong mga lodge bay. Pwede ka mo renta sa folding bed. Pwede ka matulog sa diha magpahuway na imong bag safety ka di ka mahadlok nga kawaton imong bag. Ana sila ka disiplinado dito. Ang mga tao mismo po, kuan ba kanang mutabang. Murag nga na bitaw dili lang nga ulat lang tag authority. Correct. Sila mismo nga murag musumbong pud sila uy wala kay ka nagsigarilyo lay ka di sir. Correct. Tapos bay ang kapila ko na katulog ko na binlan og bag sa taxi. Dili sa nga danghag ko. Grabe katulog yun. Katulog yun bay. In fairness bay iuli yun bay. Kung asan niya bisag wa pa ka na kapuliki ka lao sa ano ko pagtawag sa wala bay giuli bay kay para daw sa ilahang manggod daw. Kaningon sa driver. Again, di mo ko makinog 100%. Basta kay sa ako lang nga experience yun. Para mo daw sa ilaha bay ang usa ka taxi driver, you're representing the city. Yeah. So kung ikaw yano ka, na feel safe ka sa taxi, di lamin na imong kuan din sa tibok syudad nga nindot gyud diri ba? Safe gyud kita diri ba? Ingana. Ubito na akong giingon nga susta na ingana sa Cagayan mo nang dili ka pwede mo. Buon pag mayor na ka. Oy. Dili bisag chairman lang sa tourism. Ato ginang ipa-feel kung nakay bisita nga safe ka sa Cagayan de Oro. True yun na. Mga tao sa palibot, friendly ba ka, mga ana. Number 1, ana i-rally pa man mo yung mga taxi nga. Ingani atong battle cry as a taxi driver or unsa ba ka nga transport driver nga ikaw gyud gyapon mag-represent sa tourism sa Cagayan de Oro. Correct, tama. Amazing. Diha na dayon magsugod ba? So dito ko nasugod pagka supporter ni Digong Duterte. Dito na rin katodeng Brad kita sa Mindanao mo nang solid kita diri ngano man dugay na ta si kadungog ani mga smart na natong mga listeners dugay na bita kadug ang abot ang usamis kanang drugs diha na grabe ba nang akong papa kapag taga Maranding man tabok ra man na sa ila pa lang panahon college pa lang dugay na nga dungog diha nga mga kung unsa di lang kung mention sa mga papilido diha pero ilado gyud na diha lagi guns grabe gyud na sa una pa lang panahon si Digong ra may naka grabe yun, nagi ka na bang political will ba? So, I would not say nga buutan si Digong. Nga ka na bang as in, barag yung holy yung kayo nga super kan. Pero I think that's why the people love him. Because at the end of the day, barag mo'y kailangan sa Pilipinas para mo asenso. We need someone nga na'y kamay nga bakal na ay nagi political will nga buhaton yun na. Ang isa pod sa atong i-celebrate lugar sa iyang birthday, kay dagan man pod ang naka-benefit or dagan naka-feel ba nga mas okay pa mi, mas better pa mi adto nga mga panahon. Mo man na or safe yun. We felt really safe katong siya. Wala pa taningon nga zero ang crime, pero grabe bay ka na bang as in kung ikaw na'y anak nga babae sa una mo uli og kanang kadlaw, pero mas feeling safe kay ka katong panahon ni Duterte. Karon daghan na kita nakita pila ng mga amahan nga adik gipatay ang iyang asawag anak, girip ang kaugalingong do. Oh my God. Worst. Anyway, so moto, nga atong topic for today. Misconception. Feeling ako brag 5 ni ka-part ni episode 1, episode 2, daghang kaayo. Sa tanan brad, kitan may ni klaro kayo sa law, estudyante kita sa bagong minyo na, tapos napagi ko karon sa politics. Daghan kita bay. Kanang mga misconceptions karon nga naibawaan ba nga abi nato, kung sa Bisaya pa abi nato ngayong ani. Anything under the sun sa pag mga ginagmay mga misconceptions gyud ba nga nakaintag dat dili na tinuod bay o kanilang number 1 ako
kanag yung kailangan hardworking kayo ka para mudato ka. Magsingot-singot gyud. Kanang kay nangin man ka nga hardworking ka. Pero dili day enough bay. Dili day ingon nga grabe lang ka hardworking, automatic ka mahimong successful or ma-achieve imong. Para nako dili enough. Burag part lang siya sa criteria or part siya sa formula. Pero naagyapoy number 1 perseverance. Naapoy isa nga kailangan unsay tawag kaning risk taker ka. Na may mga tao good nga suguan lang ko sir, trabaho ang ginako. Pero dili sa mo risk pa. O sige ikaw may nag-suggest draw. Ikaw may mag-spearhead ani nga project. Dili ko sir, dili. Dagan mga tao nga kung makasuggest grabe. Na yung mga tao nga grabe maka-istorya nga dili dapat ingani. Dili kay dapat ingani. O sige ani lang. Ikaw may nag-suggest bro, nakita na mo imong kuan kay passionate ka about it. Sige, ikaw may mahimong leader ana, ikaw may mag-lead sa group about it. Ayaw lang sir, ilang kuan sa Sila lang sir. Muna itong problema. So para nako, dili enough sa ko, that's a misconception nga basta kay hardworking lang ka, grabe ka mo trabaho, automatic ka you will be magsasucess ka Yun talaga magsasucess ka. Muna ko, Brad. Kay do di man ko nga kayo nga successful ko, but I would also say nga I have a better life. I would thank my mama, salamat na I have a better lugar life now compared to their lives before. Nga naragin sila sa bukid. Si mama grabe lang yun mo eskwela, kugihan, bright. So naka-eskwela ana ba. In fairness si mama kugihan kayo. Pero mo sa to sa mua, like sa kuha. Kabalo mo ko nga kung tagang kog task. Hardworking gyud ko. Pero gidungagan gyud ako dili ni kanang may lang tagsugod. So dapat na kay consistency. Or kung naman kay matubang nga struggle kanay sometimes mga tao nga grabe ka kugihan. Tapos makatilaw lang og failure or storm. Tama ka Brad na kanabang barag bagsak. Wala na mukit na, di nako. Wa dili ni para nako. Naapoy nga na mga give up. Give up na din siya. Dili kami lang namin tapos kanag yung I would say ang large gyud nako nga percentage why I'm here right now kung asa ko karon sa Casa Cafe. Kanag yung pagka-risk taker nako gyud. Every opportunity nga modol sa kuha. Kabalo gyud ko nga di ko kabaloan ni Lord kung mo bugining para sa ako mo ning imong impat. Ako i-take na risk ako gyud dawato ni kung say posible may tabo ani. It's either negative ni positive sa kuha. Kay kadagan man pud nga nay ni fail sa imong risk, di ba? Yes. Naagyapon. Kapila. How many times ko nisulod og mga klase nga mga pila na ka million tong nawala to. Sino ko nila. Tapos kanang hard work yung sabita sa una ng mga maligyag longganisa, t-shirt printing. Bro, kadugay man di paginina po. Bro, di paginima. At least gitry. Pero at least nakuha ni mong logic. Pwede sa ningana. Nakatry kag business, nakuha ni mong logic ngayong aning pagtuyok. Lesson. Imo rin ibalik sa larger scale. Diba? Kaya kung dili ka makamanage sa gamay nga negosyo, mas more sa dako nga negosyo. Kung di ka kaya nimo nga makautang-utang ka og 5,000, 10,000, nga mga pital kag millions, nga. Ingana. So, para nako is not enough na mo yung hardworking lang ka. Ako, misconception ako, Erp, about ni sa, paging diha sa pag-serve sa gobyerno. Kaya politics. Dili pod politics, but kada bitang dili tanan panahon nga ang kagawad ang mo shoulder ana nga abi ni mo daghan kay sila kwarta, abi ni mo nana sila project. Maninod dito. Muna akong na-learn karon pag sulod ako diha sa LGU. Ngi ko nga, di man day nga ka simple lang kaysa una sigog reklamo dali ra kay ka makareklamo, dali ra kay ka makaingon ngay ngani. Ngano di man nila anaon, ngano dili man nila anaon. Pero dili day nga kasayon. Ano man namon dalang nga guba man kayo nga di man ninyo na. Kana diretso dayon ka, wa man nay nahimo. Kanang tempa. Ako man gyud ni sa una. Ako man gyud kaning gatan-aw ko karon ba nga sayop man di ay ka sir, pero ako man din sa una. I was misinformed ba. So conception gyapon na nga tanan pwede masulbad kung gatan-aw ra ka as citizen. Piling nimo masulbad ra tanan. Pero dili day nga nakasayon like mayong ka traffic. Mayong ka og baha.
Di nga nakasayon ba kay pagtan-aw na mo dito sa situation, dili nga na kailangan pa dito nga dili na siya kaluton, but himuon gid og plano nga from the very beginning gisite na gyud na siya nga problem. Tama. Yes. Luagan di ay ang kuan, ang road di ay wala na to na luagan kaysa una pa kay na Di kay ko makaagri sa politiko ba abi pala mo na kay kuan mo kay ka. Bas si Popi nagsultihan na dili ako. Oo. Dini na ko na learn ba nga lisod day inyong trabaho nga abig sayon sa una. Nga lisod day ang mga trabaho labi na kang mayor pag yun. Abi nimo kuan lang naapag yun na internal nga mga politics dia sulod sa imong mga tao. Ana ba? Nga dili nimo control tanan. Yes. Yes, true. Dako kay Pinoy. Yes. Pinoy agree kayo din. Actually unya pa kay ko mo istorya ng politiko kay ako lagi ning part mabot na ning part 5 lagi ni taas na ni mga misconception. Ikaw. Ang isa one of the misconceptions siguro sa ako pong gituuhan sa una, wrong notions kay if bahuman kag eskwela dali na kakakita trabaho. Tama no. Yeah. Di ba? Sakto na. Mo ko nang gikuan ko no. Mo ko nang gi-educate sa to Yes, nga sa unang panahon nga eskwela gyud ka. Ahara man ang kuan kung maka-eskwela na ka. Napaisa cons. Kung mahuman kag eskwela daghay maglinya sa imuha nga manguyab. O may isa diha. Katunawan kung eskwela. Isa ra. Naglinya. Nay isa. Nay duha. Mo to naglinya nakatang naman to daan. Nakatang di ay. Nakatang naman to daan. Estudyante pa wala nagi site na. Uy, abangers. Gilawayan na daan nga ako niya. Lakangan, gilakangan. Di usahay ba mo ng istorya sa mga ginikanan ko para di lang ka maguyab-uyab sa. Siyempre. Pero but in fairness tama ka, dili man ingana, pero siyempre mas taas lugar kung mo kay eskwela ka, mas taas lugar ang chances gyud na makatrabaho gyud ka kaysa katuwa ka na kay eskwela. Pero siguro panahon na atong mga 80s, after mga martial law pa na siguro ana kay mura di pa kayo karon nga nadaghan na ang mga schools. Siguro daghan na skills tanan, daghan na kinahanglan graduate for the past years. Ang problema nato nakagamay atong opportunity. Nakagamay ang trabaho, paspas kayo ang mga ni graduate, no? Yun lang. I think muna isa sa itong problema. That's why everybody matok abroad. Kay ibutang nimo every year, pila ka graduates ka every year. Ibutang nimo pila. For the sake of discussion, nakay 1 million. Butang nakay 1 million graduates in a year. Every year ba naabay vacancy nga 1 million po every year? Wala. Muna magsikag ampo nga tanan tigulang mo resign na, mo retire na. Munang lusay-lusayan siya. Munang principal, malusay-lusayan. Kaya ang assistant principal, sige kampo nga. Kano sa ni mo retire si ma'am. Pero nagpasalamat ta sa uban nga kanang dili ganahan sila trabaho mo resign sila. May salamat mo. Kamu mga graduate, pasalamat na lang yun. Na may uban nga pilian pod sa trabaho. Pagka di siya ganahan ani, pak, di sa dayan. I think ang problema sa nato, bay, kay usahay ka ng, kung unsay feeling nato nga kusog, di tatanan mga eskwela. Nursing, katong sa una. O katong na puno ang nursing, nag-nursing tanan. Dahil pag-ublan, na-over. Karong yun ba sa kabukiran, di ba tanan tong question o sa mga bata isulti, it's either police, military, mag-teacher. Kasi ilang palibot manggod, ang ilang naman makita nga naay kwarta na isweldo, teacher naman. Wala sila ma-expose sa uban. Nganong wala may mag-programmer nga mas dako. Bisag pag content creator ka karon, gina-endorse din na sa eskwelahan nga mas dako pa man nagkwarta kaysa kanang mga nanarbaho karong manager. Selling. Di ba? Dugay na kay ko si ingong galing nga kabalo mo kanang grammar and sana GMRC. Lami kay na pulihan og kanang kanang sales. Kay ngano man ang mga tao ang training sa mga sales, all companies gina-train gyud na sila to be a winner. Unsaon pag-accept og rejection. Kay everyday rejection. Everyday matagsulod sa client, mumata na sila, moingon na sila nga, oh my God, kisa na po kayo mo balibad na ko ro. Excited ko, kisa na po mo balibad. Pero, nagkadugay, nagkagahi sila ba? Di na sila mahadlok by rejection. Ang problema sa tuwa, for example, muna itong baton, nalang kayo gusto i-introduce something, i-reject lang ka, wala na. Luya. Tanawar ko na tong office mate nga itago lang sa pangalang George Froilan. Nga naman. Tanan brochure na Wow. Avon, Boardwalk.
sa pananade sa iya personal collection tanan. Tungod kay sa iyang mama mo na trabaho niya, siya mismo natakdan. Wala si ulaw bay kanang istorya siya maninda sa iyang kuan sa brochure. Kung balibaran siya sa iyang friend pa kita mga office mate, uy paliti kong lotion no kay nindo bining lotion ang gabi na explain. Wala tani palit. Okay ra siya, happy ra siya wala. Ang uban bay wa maanad ana bay. Ako na Palit butang nagbuhat ka og kanang lotion. Nakigibuhat kay grabe kay by heart passionate kay ka pagbuhat. Ta dito ka sa imong pinaka closest friend ni adto. Barkada gyud nimo. Kay kauban gyud mo since college. Tawa sa ni palit bay para sa imo bay. Abi bay wa gyud siya nagpalit sa ko pa ingon dun eh. Wa gyud siya nagpalit bay. Grabe bay. Suporta na lang unta. Unfriend diretso mo. Pero sila bay everyday rejection. So I think tama ka. Tama nang gingon ni Drew nga do again, wa pa miningon nga ayo mo tarong. Yeah, tarong pag mag-eskwela. Kay ang katugan ni nagtarong eskwela ni human gyud og eskwela. Naglisod og gani pangita baho. O sana lang gyud wala pa. Pero don't get us wrong pod ha. Naman po yung mga tungod kay grabe po ilang skills o ilang experience sa ilang skills nakatrabaho sila para si Cons na head siya sa radio. O maski dili gid siya maski undergrad pa siya adto na time o pag 20 Talayo years. Talayo pa computer engineering. Nag 20 years pag siya manager sa MOR. So iyan na lang. My God, grabe kayo. Dito pa lang, first pa lang maglaluyan. Hindi kay Pero for the record, so pila ra gyud nanguyab gyud sa imo. For the record. Duman. Tanawa. Maliban kang ba, sige na i-confess na namin yun nabitaw. Siguro kuan na kalaw siguro na sa 10. Nay dungan nga. Nay nagdungan. Like for example basically nga nung wala to sila nga pasartanan sa mo, siya pinakadako day nga kuan nimo. Lilig dolos Ginoo. Siyempre kanidako siya nga iyang papa isay pastor, head sa church. Mo gina permi na gina-consider ga dili akong gusto ba nako ni siya. Ako ginauna na gusto. Yawan on siguro yawan on. Magustuhan ba siya sa akong parents? Dili di ka imong mission dita na to kani kanang ko ni kay yawan on ako'y muha. Mubira sa iya pabalik sa Ginoo. Oy kana wrong notion ba na kanang dol ka sa kay Lord niya. Misconception ka pa na. Misconception na siya kay you can never change a person. Kana yun. No matter how you try to kanang mausab ang iyahang POV sa life, POV niya sa grabe ako nakoy fan dito. Grabe ya. Siya pasabuti man labing ano naganana man ka. Yeah, POV dili sa life. Dili na mausab ang person. So di gyud wala ko nausab gyud lugar. Dili. Dango na to ni. Dili yan pasabot. Yan pasabot. Ang isa ka person dili makausab sa isa ka person. Muusab ang isa ka person because gusto niya muusab. So ingana. Pwede naman to, di ba siya na-inspired ko sa imong gisulti. Pero sakto pod, say for example, sa imong influence niya, makarealize siya nga lagi no, I need to start from myself nga ako gid mismo mag-oo. Dili gid nga tungod kay mo ni ginaingnon ta ka nga ayon ni buhata kani buhata dili gid na siya mahitabo nga mo change ang person because of what you are kanang saying or because you have been controlling that person. Kanang sa mga controlling girlfriends or boyfriends diya ayaw gyud. Or sa you can never parents, change a person. Or sa kanang parents nga kanang gina-control ni may imong anak nga murag kanigid ha kanigid ha pero actually kung ang imong anak naagid siya something na believe gud niya siyang self gud wa gyud kay mabuhat ana unless imo siyang i-influence nga. Pero tama pero maka-influence. Pero dili man gud tanan ingana og mindset. So dili gid siya absolute nga when you try to change a person, ma-change gid siya. Kay nabuhat na ko na siya sa balik ta so katong nanguyab sa imo nga medyo yawan on. Di man sa. So wala sa kanang ingon nga basin de og na ni kalibutan hon lang. Actually lang katong first nako nga first nako nga boyfriend isa wala akong ex. Kadto siya kay 7 years ako siya gitry. Pero wala gyud nagid siya gahi gid siya sa iyang perception nga ing ani. Kung namina wala man ako siya giinon gid try og kanang convert no wala man sad pero kanang makita nimo kanang naa siya anger management issues kanang ana kanang deep na bitaw kaayo ang ilahang trauma. ang trauma ang so para niya mo nagini ako na ni mura ni ana lugar. Kung gahi gyud ang tao gahi gyud and
Usay man gud, ingani man gud na. Kung imong feel nga ikaw ang makausab ani niya. Then diya nakanasayop nakadaan. Yes. Kay ma-frustrate ka. Okay. Kay dili gid ikaw ang makakuan sa iya. Munang ako pod ang akong notion So, ana. so pwede mo isulti nga, pwede ba ako'y maka-inspire niya nga mausap? Or The last thing you can do is to pray for him nga siya ang makarealize kung bitawng siya mismo ang makarealize, Lord, ikaw bahala sa iya, Lord. Kay you cannot think for that person. You cannot act for that person. You cannot feel for that person. That person has to feel, has to realize, has to kanang expect bitaw nga kung buhaton nako ni mao ni ang mahitabo. Kaya ang uban manggod kanang reckless ba? Ang uban reckless, ang uban kanang lahi gyud reckless, imprudent, resulting to homicide. So the best you can do is to encourage. Pero kung dili gihapon, kung wala gihapon, so nalagi na siya sa tao gyud. Mo na importante kaayo nga you so have sa napulo nimo nang uyab, so kato sila murag medyo feeling nimo murag di ma-change murag kalibutan. Naman po dili kalibutan, pero dili lang bet. Ana lang good. Pangit. Hey na, istorya diretso na. Walay talent. So sa napulo pangit pila. Di ka balo mo kiss. Di mo kabalo mo kiss. Mag-kiss na di ay. Oy, dili pa magud mag-kiss. Di ba? So pangit ang naong. Sige na draw isip. Di maayo mamakak sa mata sa Bahog tiil. Mao pa rin sa uban. Kanang maingon sila nga disa sa lugoy uyab. Tapos kung nay manguyab sila nga pikyon og dagway, maingon og kanang ay ako sang hunahon. Magampo sa ko ana. Tapos kung naay gwapo, naay bet nila, maingon dayon nga ay feeling nako kana mo na giningingon ni Lord. Bantayan na ninyo ha. Dili gid. Nagpretend na ng gwapo si Satanas na. Dili pag naipangit manguyab siya, Lord, siya bagyod marabutan man siya, Lord, ana. Pero kung gwapo kay Lord, siya na lang bi. Usab ang prayer. Dili porket gwapo. Well, akong asawa, swerte lang siya kay pag ingon niya gwapo, gihatag din diretso sa Ginoo. Wala nagilangay pa. Sikat pa, gwapo. Ingon sa nga Lord, kay ko hardworking po. Bright, sikat, gwapo, nanay kandila ka sa sex appeal. Diretso kita nga siya sa Ginoo. Pero wala pag ihatag atong dato. Dini na. Later part na. Kamu bitaw mo karon may istorya ba kanang. Gusto mo ko makadungog bay sa ako ba nga. Bi ka na nakakas ako tong kali. Wala man siya kanang wala kini siya. Wa ko kadungan nang mingana bay kadang. Na-challenge ko sa akong na-challenge ko ni kong asawa sa una kanang. Dili mo ma-feel nga crush ba ko niya kay kana imong gipanghinambog lang nga dimples wala silingling dili expressive wala nonchalant dia dili pod niyo pa feel sa iya nga di ba ila man mga magmamang hey ano ba murag nadala ni sa kuan earth sa imong bato dili murag nadala ni sa imong kulamoy dili sikreto na kabalo man ko nga gilig yun siya nakaihihi daw siya sa una pero wala daw niya gisulti asa nga part kana nang uyab na ka or uyab na mo dili katong first day of school pa lang gid daw na may pagtingin na pala gikilig si Mamang. Dili lay yang crush pero nagay poy kandi is to yang crush sa first day of school. So saba man daw kay ko ana ba tapos hey litsi. Saba so na-anoy siya pero sige sa kainomdom sa imo dayon. Na-realize niya nga mingaw na kay basta mo absent ko. O kadungog anay ako nagbuhat-buhat ra ko may panay mga misconception niya pa may gal. Misconception na nga kuan. The new Pogi is funny. Dili na misconception. Ako believe ko ana dili na misconception bay. Lahi ra gyud to. Igna ko girls nga kung kamo makakatawa sa usa ka tawo murag didto mo murag mas better ang dito ko na isabod nga nakuan ko ni Paulo. Ara. Pagdol pa kabalo ka nak. Si nak. Sige na host there. Medicine. Si medicine. Bayang magiliw medicine. Oh my God! Let's see each other tomorrow, ha? Ano na yun? Uy, pero
Grabe kayo ang power anang kanay katawa. Grabe lahi ra. Wa man ako na feeling ang mingon daw nga edge daw ang mga komedyante nga dagan daw chicks wa gina ko. Wa gud kay kwarta sa una din anong nakuha man nimo. Kasagara ako mga komedyante kay ako mga singgot na kay ko na ang mga pakyat kay mag-smile. Lamay kila panggahon. Tapos may istorya mga babae ta imong bet ba mga crushes nimo sa una tapos ilang istorya kay katong gwapo ta ilumon dili mo istorya kasi man na siya. Sa una nga sige kog inon nila nga gwapo man ka po di ko gwapo komedyante ko. Kay gusto gid ko nga gina-deny lugan nimo nga. Okay gusto gid ka joker ko. Bahala na mahiwi ni akong naong bahalag lain ni akong. Ikaw lang kauna sa ninyo ni Unsa man lasagna. Lasagna na may plato niyo daw. Dali. Ang galing nila sa mga pasta dali. Yan. Na may platito. Unsa nang order ninyo ubanda? Si Wahid na pa-picture ni Wahid ipaibuga sa group chat. Kung asa ka karon. Or pa-selfie si Wahid. Ulog-ulog lang siya tanang ba? Hi guys, pasensya gyud kayo ana. Ano ko ka video ana sus almigas naman hinuna. Ko asa na almigas mi? Jalan be up. Dili kay dindot nami mo kay ni. Nagkuan man ning mga alamigas kana bitang nag-podcast pod sila. Nag-skydiving gikan sa kahoy ba. Paingon dan ni. Sige. Manganta. Yan. Lasagna. Unsa ni? In fairness karon nauso sa ning lasagna ron kay akong mga anak ganahan na kasi sila lasagna pero sa ato so na spaghetti ra man gyud pero karon ang carbonara ni sikat na ang lasagna. So kung medyo ang generation sa bata-bata pa muna na ilang pagkaon so pero medyo muna nang makausap na dayon ba? Cheesy ilang lasagna kuan kayo. Kanang creamy and cheesy. So mapugos yung kuan mo kaon lagi ko isa ka hiwa ni nga. Isa lang. Brag last na ba ganyan brag 249 na kung isa sugar lang. First day para bata sa campaign period. Isa lang. Oh, sarap. Di ba? Creamy. Creamy no. Wala gitipid ang sauce. Yeah. Ang sarap. Yummy. Yummy gina nag-order mi gabayad mi. Lahi mi mag-podcast dili mi kanang nagsunwari lang nga podcast tapos di din para dili makabayad dili gabayad mi. Pautan na ninyo kun imo mo to. Pautan na. Busa na nga ilang may discount. Hindi, pero bayad mi. Pero kung napoy interested nga mga restaurant nga uy danhi unta na sila sunod. Okay ra kaayo mag-message mo diha. Pero kami mamili mo gumi quality yun. Yeah. Dapat napod sila kapasigar po, di ba? Di mi ka nang borag-burikat lang ba nga basta kay naalay i-offer. Dili mi nga na. Labi na nga ninindot kayo nga na swimming pool, na room, my God. Pohon na sa Victory Party na ko Dominic Lounge. Isa na sa mga misconception. Sa misconception. Nga basta nag-podcast din kay mga dato na. Ay, wala pa. Di ba? Kung unang uban dagan na kay mag-reels, dagan na kay mag-content, kaya binilang madato na dahin ka. Di ba sad baya po nga naka diretso ha. Yes. $0.01 sa podbaya na ha. Unang usahay taon may gala nga mas unahon pa ang pag-video sa sunog kaysa pagtabang sa pagpalong sa sunog kay gusto na kita maka-reels na ma-viral. Na vloggers sa tanan. Pero para nako okay ra man pod nga ma-vloggers na tanan. Pero kung naisunog, magkuan jud ka. Guys, pagkuha na mo guys, guys, pakitawag sa fire. Ipalong ka na nimo, tapos mo tawag ka sa fire department. Judge man daan ka. What if nagtawag na siya daan? Duga lang niabot ang fire depth. Noon, pero nga na gina mahitabo ba unahon pa ang nainabangga diya. Uy, video dayon. Correct muna dia. Yun lang. Gini. Sakyan din permi, mag-livestream din permi, mag-livestream. Dako kay na nga misconception gyud mga kaigsonan. Alam mo, kaning ang dagan kay ko ginatan-aw diri nga pag sa health lang niya kay diabetes mo ako lang isingit. Naingon nila nga okay lang daw mo inom kag coke basta mo inom kag daghan og tubig. Kay ma-dissolve ra daw. Dili ginamao. Kay kung unsa ang grams nga sugar nga mosulod which is ang soft drinks grabe ginakadagan sugar. Kung unsa mosulod sa imuhang lawas. Wa man kailangan exit. So pag bisa pag modaghanon nimong tubig ang amount nara gyapon sa imong lawas. I-absorb gyapon na niya ang number of amount of sugar nga modto sa imong mga kaugatan sa imong dugo. So di na tinuod na okay naman sir kay nag-inom man ko coke pero magpaslakam din ako tubig dili. Pwede na sa kuan ka ng uric for example kana para maihi nimo den diretso. Pwede nga na.
Pero kanang sa sugar, Brad, promise, pag inom nimo ana, automatic na mo adto sa kuan. So dili na mao ha. Or kanang sa throat bitaw, kanang nagkuan ka og tamis, imo ding imnan kay para ang throat di makuan siya, dili siya magbara dito imong tamis gyapon. Pwede kay imong giwaswasan, pero again, the amount of sugar lagi nga ang content niya. Kung diabetic. Musulod gyapon Dili siya nga body. pag ni dissolve kay abi man di ba kay ang ilang mo na asukar kung daghanon nimong tubig tabang. Pwede man tabang, pero ang amount man sa Sugar, isa gyapon to ka kutsara. ora gyapon usar kay pagka kutsara. So, di ba? So that's a misconception, ladies. Mao lang. Ladies and gentlemen. Okay? Magklaruhay po, ta may misconception po guns nga kanang bata pa man, pwede pa magbilar, pwede pa mag-inom, pwede pa mag-adi, pero wala mo kabalo nga you are already gakuha na mo og kanang day sa inyuhang life kung inana pod mo ka abusive sa kuan sa inyuhang lawas. Yeah. Correct. Sakto. Tama. Unsa may mga abusive nimo sa una de? Ngano niabot ka sa mga daghan ka mga Gingon na niya sa atong Rasga podcast. Katog yung sad days kinako pag MR na ko, Brad. Itong panahon na gud naka-sweet. Ang problema din mo, Brad, no? Muna kasagara manambok dito ang mga taga Dumariano. Muna na ako na-realize, Brad. Kasagara ko nakita nga mga kabal sa Dumariano sa una. Nanambok na. Or MPC nanambok. Ano man. Sa una, kabalot ang naka-eskwela tag Dumariano. Gusto man yun nato ang mahalon nga may eskwelahan, Xavier. Pero nahulog ito sa Dumariano kay barato man ang tuition kumpara sa Xavier. So main to saying, anong dito sa barato, kay medyo pitos yun da. Ang balon na to, igo-igo, gusto man imo mukaon ng mga beefsteak sa karinderya, lauyang tiil, pero mahal man na ang per serve. So dito ka sa mga liog ra sa kuan, mga gulay-gulay, pansit-pansit. Munggos. Pag asenso nimo bay, nakakwarta naman ka. Kasagara ang may tabo din bay. Kung unsay deprive ka sa una sa mo na imong perminti kaunon bay way puas. Tat ka-afford na ko, kaon tanan sa kanin. Bulalo. Basta lagi bay. Sisig. Ang problem to kay ko bata ko so inom, bilar, litson, grabe yun. Basta dako. Miya kada sad venue na lechon. Litson, dili pwede buakon kung wala pa si Bernie Bitok. Ayaw ilapti kasi Bernie Bitok mo uban. Nagpasalamat na gani ka. Asa raman na si Elias karon ko nagsabay mi. Ako kato nga time nga ako ng time nga magsadsad, wala na biya ka naguban-uban po. Wala na time kay pag abot stricto nila ako manager ato nga time. So nalipay ko, naka-benefit ko kung unsay ilang treatment kang Bernie Bitok sa amo na po dento nagkuan. Maingani di ay. Ayaw hilapti ha ana gyud. May mga barangay nga mga hamunada na. Ayaw hilapti kay moabot si kuan. Ana lang. Grabe. Another misconception pod guns kanang what you see on social media is true. Kana. So it's not true. Kanang pinaka-worst karon bro no. Kana bang you have to pretend. Saon man na ba no sa social media ron ba? So nila pagpugong sa fake news. Ikapila na nga. Except kung si Facebook karon mag-stricto na gyud siya nga not everyone can just create a fan page na kanang inga nakadali. Kana bitong moagi na gyud bitaw grabe na gyud bitaw nga picture registration ana bitaw. Katungkuan. Anay requirements mo. Kana normal lang nga kakita mo nga kanang abi nimo kilig kay ka sa ilang relasyon pero at deep sa ilang relasyon gid kung sila gid dili sila. Dili Okay. Kurat siya nabulag lang siya kali mo na si sweet pa mo. Muna na ubang mo makauyab pala ino nga sige lipay now hilak later mo ana na. Nakoy i-share ha kan. Ni ani magid si Jason Marvin atong October last year, di ba? Ex-husband ni Moira. Okay. Oo, iyang before siya ni kanta og worship songs, nag-testimony siya gamay nga katong concert sila international or locally pag mabot sila sa stage, pag open sa curtain, gabi hiyawan sa mga tao na sweet kasi sila, pero the people didn't know na behind sa curtains grabe kayo sila mag-away na to nga mga panahon na. So ano ba nga dili tanan gagakita nato sa social media the people that they portray themselves to be tinuod. So kanang yung nakitang magugas ko plato, maglaba. Dili na tinod. Actually, kan yung may katabang 26 kabo. wish ko lang nung anay nga no. Matago man campaign bay pag-abot na mo bay nanapod bay imong anak ipanglabay ra gikan sa second floor ang mga sinina. Tapos ay maghugas. Pero happy lang po ko nga akong wife
pag mulingkod na ko siya, pero say, bang bisag di na ko niya sulti, makabalon naman ko, kay magbundak-bundak naman si Santiel. So, ako na siya hugas, siya na puli-puli, mi ba? Say, ganasa ko, ako yung manglaba, or puli-puli lang ba? Ako yung hugas plato. Di man tanataas og qualification akong gipangitang ang katabang. Brazilian model raman tana nga. With vital statistics 36, 24, 36. Normal raman na. Pero tama mo bay. Karon lang galing no sa politics. Grabe ka initron nga na bang. Grabe ang binuhati og fake news sa both congressman karon sa 1st district. Gusto gid ipalabas sa kalaban ni Cupcake nga ang mga si Cupcake kang oy ga-support gyud sa mga BBM Marcoses may nga na di ba? Kay burabag binalusay ra pod kay para matakpan pod nga ang pikas ni pirma bisa sa impeachment ni Vice President kalang may nga na bitaw. So grabe mga nilabay sa Ginoo mo yung layo katong nagkuan man og na may walk for peace o na yung mga peace covenant. Actually dili man dapat kami mga kandidato magpirma. Ang mga supporters man dapat. Kay sa tinud-anay lang sila man ang Ginoo. Grabe ka affected. Kami mga Sila ang gapang kaming mga kandidato, to be honest, pag makita mi session, handshake man may okay man mi tanan. Tapos siyempre pag interview lang ay mga ginagmay nga mga binatuhay, pero ang luoy man diya kanang mga followers nga away sila ginagamit hala mag-away sila dito sa barangay mag-abot, magdinautay sa pamilya. Comment section. Comment siya, magsinakitay. Pero sa tinudanay lang, kanin yung mga principal, yung mga away mo karon di ba? Sa eleksyon, lahi na po na ilang katande man, lahi na po, lahi na po. Ayaw mo palabi, kung sa inyo feeling nyo naa, din larga. Kung gihire mo ang nga trabaho, alam ninyo na inyong gihire sa inyo. Gihire man sila nga mag-troll. Mao lang lagi. Mao lang. So sila dapat nang nagbutag peace covenant. Ay. Sila dapat mo pirmaan ng mga igsunan sus Ginoo. Usay di na mo to ang mga tao lagi ang mga peace covenant lagi. So part 1 pa lang ni sa tong misconception. Nana tayo dagan pa kita misconception isa kay para sa part 2. Ako ito last round ta. Ako sa politics labi man gyud kadagan no. Pero I think ang akong misconception dagan nagimoingon nga nganong musul magag politiko hugaw gyud. Tapos automatic po nga basta politician ka kawatan gyud. Walay kuan may nga di mga. Pero sa sige na kog kaila sa klase nga mga politician bay. In fairness bay, naagi mga tao bay nga makita nimo by heart kana bang grabe ni siya kanang gusto siya mo serve na siya gusto buhaton ba. Pero again, kung gusto kag kausaban for a certain like community or sa syudad or sa munisipyo kay daghan man ko yung mga friends sa Bukidnon sa Misor dili gid kaya sa usa ka tawo bay. Yes. Bisa pag mayor lang pwede pud mo uyon ang mga vice mayor mga kuan council tapos kung mangita po sila way unsaon nga maguba ni siya or dili niya ma-post ang iyang kuan walay mabuhat bay. Tama lang giingon day nga mas may patong away sa pamilya kay ang pamilya rin mag-away-away. But ang leaders na galing ang mag-away-away bay tibuok komunidad, tibuok city or moy pildi bay, promise. Misconception yun ang kuan promise kung isa ra ka buok pero ang the rest gihapon is more gihapon ang mentality. Bisag isa ra ka taong moy maayo mo na akong gusto nga mo na ako but the rest gihapon dili mao di gihapon na niya ma-achieve, promise. Because that's our type of government. Di ba? Kay kuan man ta, kano bang ang mayor, bisa pag ang mayor sa uno niya, muna akong plano, muna akong project. Pag dili ni iyaha ang konsehal. So dili sila mo support, mo hatag sa support sa wala gyapon, di gyapon magsilbi. Ang konsehal samot na the other way around, ang konsehal mayon ko nga solbaron ko ng traffic sa ay gyud mo tuwa na konsehal ra ka, mayon ka nga solbaron ako ng traffic, solbaron dili ni samot na konsehal ka. Bisa pag ikaw, pero the rest, dili ka sa majority or ang uban, dili mo uyon sa imo dili kay hearing or walay kwan or bisa pag why support sa mayor, nakalusot ka, pag abot sa mayor, gibeto, di niya pirmahan, wala. Pareha na sa itong presidente. Bisa pag unsa kanindot ng senador. Guwapo ang puhan. Pag abot sa presidente, o ang presidente mingon nga dili ko na, ibeto ko na. Yapon. Samot na nasa budget di katagag. So I think it's about time na mag-change na taog form of government. Hala. Para nako, mora ni ang chance kung gusto tagdako kay nga changes
for the Philippines. Chacha lugar. The type of government. Sa man. Kaysa nga ni bay, ako gusto galing ko, ako to be honest, gusto ko tong federalism. Or pwede ka tong ilay-ilahi ta ba? Kanabang nanay mga state ba? Mindanao ta, so Mindanao State University. Sub-Saharan Mindanao. Sub-Saharan. Oh, mas lami na kay kung nag-state naman goodbye, kung nay corrupt nila nga leaders nga gapangawat, at least sila ray mapiktuhan ang ilaharang state. Kung for example kita diri North Main State, sample lang. Kung nagtinarong ta, tagwapo atong pamala, gwapo kay dagan sa atong state. Wa na ila bahala magkagubot ng Cebu, Davao, kay di man ta pa kay gwapo man ang atong pagdala. Mas okay. Okay ra tali ta madamay. Pero ani ba nagtinarong ta sa Northern Mindanao. Cagayan de Oro nagtinarong ta. Pero imong presidente Totyo, imong kuan walay ayo. Damay gyapon ng tibok Pilipinas kay ang balaod sa Pilipinas balaod man sa tanan. Pero ang state ang nakalami. Kay kung mag-state ka, nakay on balaod, pwede ka mo kuan pero namoy on balaod nga within sa inyong state. O ayaw kun imo ganan sa mong state, ayaw awa mo diri. Kay mo nimong buhaton kay mo ni makakuan sa mong state. That's better. Dili po lisod ang budgeting kon. Dili po, ang income po sa state, mas tako ang percentage nga mo po mo balik mo gamit diri sa imo. So ang inyong income, kamoy makabenepisyo majority sa budget. Sa ato dani pwede ta Kita paksian man tayo balik man sa Manila. Sa Manila din mo giadto kuan sa pilit na tabla ang pilit wala adto na tayo. Ana ba? Ang ngalan sa atong state murag Mindanao Polytechnic. State. Colleges. I think para nako that would be better. Para nako. Pero I don't know lang unsa mahitabo pa man na kay sayang mo man ta toy plano una ni Duterte. Pero wala kay na prosper pod, wala kay na duso. Na timingan lang po siguro kay nag-pandemic manggod sayang kay nakaon sa pandemic ang remaining years ni Tatay Digong. Wala gito-gitugot sa Ginoo. Pero bata pa man ko basi mo pud pag gid na sa akong life si tawag na akong man lifespan. Sa akong lifetime. Basin makatesting pare ko ana gyapon nga mag per state na lang gyud ta. And I think it's nice also kay island gud ta. Yeah, mas dali ra siya i-ano ba? Yeah. Ako pod gato pug ko ana. Pero hopefully dili ni misconception tanan. Part 2, Part 3, Part 4, Part 5 misconception tanan atong mga topic. Ganahan ko kay kana, di ba? At least tanan klase sa kuan na open ba? Yeah, o kanang misconception yung abi ninyo tanan pagkaon naragi sa syudad nga nindot nga mga cafe, naa diri sa kanituan. Diri mo sa Casa Cafe all day. So pwede ra di tabi mag-breakfast ano, dool ra man ta. Pwede ra sa tamo bisita diri ana tapos mag-holding hands tabi. Dagan-dagan mo dan niyo. Dayan. Gikan nagan shaking. Ino ninyo ang waiter, paki-video lang sa brad. Nadamay ako. Nararo tayo amigo ni anak brad nakoy masuggest mo brad gwapo kay ni brad. Mudaog yung kaning ano man. Mato ka sa kanang kuan brad, Jollibee brad tapos nadain bajaw brad tapos sugo adain brad kanang magkamera din ka brad. Ang kamera brad kanang dili gyud HD brad kanang i-kamera ta brad andam din ka brad pag dusa bajaw imo din tagaan din brad kun kayong gyud asin mo abot gyud sa punto yung ana nga magbuhat gyud tag kana lang yung scripted para lang yung lugar. Mas may itong genuine. Mas may nang genuine. Mura pag nangilad ka gingato kung ingato. Ba? Nangilad. Ano palang daan campaign para daan nangilad na lugar ka. Sakto gina nga kuan nga kanang truth ang imo ipakita. Truth. Bahala manaway sila balag kuan basta kay truth ni. Part 2 sa misconception sa sunod nga podcast. Dagan salamat ninyo guys. Thank you. Dagan salamat kay Master Poppy. Jingle grabe na napod siya jingle gibuhat para sa ka-politician. Mailan nimo nga mga lawsing nga politician. Pasaylo ang lawsing nga politician kanang mangawat rag tono, nagipulihan lag lyrics tapos ang lyrics din kay burag bisag apiki kay imo gid i-add lugar. Lawsin na nga candidate. Pero Poppy siya gabuhat mismo sa lyrics sa tono. Unsa ka ba moabot ang panahon ba nga nagrekorida tanan? Akong tingog tanan. Unsa ka ba? Iya tanan magalan. Tapos majority sa tanan niyang gibuhatan og jingle ni Daog. Okay. Wah. Record nimo na. Imo na ipanginambog dapat record nimo na. Dili po tanan ni Daog kay naman po inapilde. Kaya ni man siya wala man ni siya personalan. Trabaho lang gidawat niya sa pikas, gidawat po niya sa pikas. So pildi man ang isa, do Daog ang bitong sa pikas. So kwarta gyud po siya. Both sides. Walang personalan. Walang personalan. Tanan gipangayuan.
Bisan ba og kwan lahi dili imong kwan, dili Bernie bitok-bitok pero pag ila nila nga Bernie bitok-bitok din ang tao. Okay ra pud sila. Siyempre kay quality. okay man sa ga, di ba? Manangid man sa ko sa imo kung kwan, yun sa baka okay naman po. Basta sad lagi mo agi kang Bernie quality lagi. Siyempre ka ba nato si Drew Dalapo Galupo. Na as of today nga episode na ibawon to nga mga almost more than 10 day nang uyab niya. Pero mga yawan on. Yawan on ang kalibutan hon 50%. Yawan on 50%. Di niya masulti nga pangit. Kini si Consiel Bernie Bidok. Salamat sa intanan. Ingat mo. I love you all. Bye. Bye. Thank you, Casa de Canituan.